Yes, oh. Iwa ko, sibas daunan. Ha? Nagkiwa ko, nagkugas ko, sibas daunan. Eh. Iwa noon. Wala to si Kondo Kong. Isa. Ako ra ha? Ako ra na. Okay, tanawa ko nito. Itong na na. Good evening guys. Ay bata diri mag hiwa-hiwa do sa glamas oh. Kuntingo na ni na, te. At sahaday. Kutsilyo di ay. Ayaw. Na chicken joy oh. Chicken joy. Birthday ng Inday. Ito tag chicken joy guys. Chicken. Na magbabaw oras hasmin ugma. Yes, ana pa oh. 60 pa yung kamunggason. Hoy, tagasin kayo na imong hiniwa. Yun si Ate Sabel. Taka ramang ka, oy. Di mo na nang sayangan. Kunya sa Ate Sabel. Ikuga. Sauce. Sa rep, guys. RG ang tubig na po. Hurot na pong tubig. Mihit ng tubig lagi daw. Na ang tubig nga hatod nga. Si Ma'am Christine ba na ang gagupaw? Say hang. Kuha sila Inday. Tag-as pa jud. Okay, Rani. Tag-as pa jud. Sayang ang binit-binit. Wala ni? Wala na, oy. Ay, bula naman. Haba ba na? Hindi rin nagkuha. Ano ba nga gitsurog ko? Simuta pa na, basta magdaw pa na. Nalagay. Pinipasok dali na. Hang. Ang manjud na. Guys, oh, tanawa rin ibuha aning kadang-kadang, oh. Tama na rin ang daghan na Inday. Ate Sabel. Ara ra bang tag-asa. Ay, dugatak. Wala na. Sangko just tilaok dahil itag-as. Kapaka-kapak kagkaligo. May ba mo lang, oy. Pawid. Bata rin po yung baboy, oh. Siga-siga rin mong pugong day, oh. Murag kuan, perlas na silanganan. Buko pa na iba ni. Guys, Pero nagluto nga, pansit si puro. Isabel. Diluto guys. Bulan no? Namit kayo guys. Kaling pato, bawalin mo isa? Padani guys. Anday. Na guys. Ay! Haon sa Pero nga. palihog lang. Yun lang lang. Haon na. Tiktura ka. Yaon na to. Igo mo. Kere, oh. Ang ganyan mo, gikaraw-karaw. Tara na. Wala pang hugas plastic. Sabon. Siyo. Gising Many dong ganina bakos toler wala kita min. Yan. Depende sa kanipon mahal daw. Kita po. Nakikis to gagmay. Nalamig. Ayo.
itlog, kulang ang itlog. Daghanon po, panos ni sire. No? Basta magpundo. Kaya Ano po magtubig daghanon? na Noy. Daghanon, daot. Kinsi ra gani, napa kulangan. Gani, yatong revision ko. Isagto nga. La. Lagi na. La. Sayang. Lula kay dili maminaw. Ato ba si Joy? Lak na ko? Namdag mong gudari kay na kusina. Oh. Sada? Kaya po. Oh. O ba siya daw wala plot. Ah. Palit og soft drinks. Pagi kay man. Kukuagi. Dual raman. So guys. Asa mo, ma'am? Nasisyon mo? Ay, mga gwapa o nag-ambog. Live kaya. Vlog ko, ma'am. Nag-vlog. The virgin. Yuli undoy wa. Wow. Idawat ka gatuguan. Makapalit ko bro mo abot na siya may. Res ako din yung pet. Ayo! Ngit mapudto. I-post na. Sa YouTube, ang good. Huwag ka nag-subscribe sa akong YouTube ba? Sa YouTube bang ka? Na, Sa na, YouTube bang ka? Hindi ka mag-reels. Reels man. Kaya mo na-joke ulit na. di, mas, kwan, YouTube. Ilay man ang Facebook kaya pag di ka ka-vlog, video, us-us man yung views. Mo green to. Nipula na kaya wag ka naka-upload. Mo us-us ba? YouTube bang ko. Ang YouTube kay di video. Ayo! Lagi oh. Ayo! Papalit ka? Mapapalit ka? Ketchup, ma'am. Parang balikon, ma'am. Huy na, ma'am. Wala ako nag-iop. Baroy ka ba? There ko, guys. Ayo! Soft drinks daw, ma'am. Tago siya, ma'am. Oh, tago. No? Chiril gamay, oh. Garaon. Cook daw, vitamins daw. Hi, Duham. Hi. Show my rice. Hi sa lang. Idnel. So guys, Hi guys. why Sprite, ma'am? Roblox. Urset. Kalag ka, Chiril. Ha? Kalag ka diri? Hi sa mga kay wala ko matwasi. Hmm. Happy sa the vlog. Hi Yes, guys. vitamins. Kas giti agak mampit. Ayaw! Copyright ba? Ano naman? Sige, ihatod ka na doon. Wala ko ni. Ayaw ba tayo? Ako gajay mong ikuay. Kira man, ma'am. Ma'am. Guys, oh, vitamins. Vitamins, kay lechon yung suwa, guys. Hmm. Oh, Kung 80.
utar ko ni naninda ka ganyan. Matuto ganyan na. Hinadya ko og haling. Nagsumay ka. Hindi siyumay lagi. Mihit. Bau, mihit lang siyumay. Maninda ka? Oo, pero di man ko mamaligya. Okay. Ngayon ako. Bye. Pag ketchup guys. Ketchup guys. Pilagyan ng ketchup ma'am. 25. 1.5? 25. Ah, wabi ko 1.5. Yeka, 15 hangka. Harap ko. Parang ketchup ma'am. Tomato sauce man na. Patay, wa. Be! Wag kay ketchup! Ketchup, wa na! Ketchup! Ketchup daw ma'am. Minok akong buhok agad pa kayo guys. Ano na bitaman? Na daw. Nasa rep. Sakita. Ha? Tissue. Kita ah. Ligaya wa man. Asa mo gibutang? Baroy. Nak, mulakaw na ko. Sige, bye. Pwede na ang gusto ko lang. Awas ka, guys. Ay, ate. Ay, lula. Ay, manon. Ay, ikaw. Ay, lula. Ewan, guys. Ate, kumalit. Tinga. Uy, hindi mo lang katuan. Awas, guys. Silatan mo. Sama di kimi. Kan kundo. Boy, kan kundo. Say mong liwat wa jud. Nagpagit ba mangyan? Kaya patayan ba? Ditahan mo na yan. Ni kanila. Huwag magkanaan. Narin sa kalyan. Siliga na, siliga! Lumlumon yun dito. Pag-ingat siliga nito, lumlumon pa yung isa kang kanina. Wala ka na! Siliga na! Siliga na, hindi ka sa kalyan. Pag-ingat siliga, lumlum dito. Sabi ah. Dapat na ko snack ko tinter. Gulo na ko at sukasok ka na sa diha. Bangko. Akit.
Ito, guys. Matubo naman na. Ano mo ka dito? Mga to, ganyan na yung katog. Gininayan na. Ano mo ginutang na sila na lang sayang. Dahil. Ang lako. Na, kapwa ko na pa nagkiling. Ay so, ano na, mas daw na ang lap na. Ano ba irin? Gabi eh. Na. Ang gabi lang pa rin ha. Dati nang kasakal. Sir, may bunting-bunting. Hindi ko rin sakal. Ang magdan na ako. Ang ito. Ipagot ko sakal. Nas bracer, yan yung butang no. Sabi na. Bracer. Ang Gahi na to. harap magtubra. Ice cream. Kapit na Nakatubog ba lang? kapit na sa rugabon at atong bundod. Kaya naginig na ko na. Ang bundod. Ilaw pa. Kapalian. Sige pa. Ano ba na? Mawag. Ahos ba? Nga Dagdag na, na siguro. interiyo. Sinasunog ilang ahos. Lamig na. Nga, kung hindi nga natin magdiwa, dati hero. Ihawan. Dagang mali na na. Ala, ito dyan, ito Ano? Ano yung maligda niya. Muti, ahos ba? Pinasunog. Mura ka na ni Picture Dream nga. Lutog pandit nga ni. Nangan si Maya kay kadang kaingan ako sa ilang si Kabil ang sina ay Lurit. Jami-jami bila kay naslug. Nasulog na kado ang kwan ba? Itong naya. Hindi na. Ahos. Pagkaon kayo na magpait-pait. Saman. Wag ako guys. Gason. Ano tumay na? Ang barak ka. Mali yun. Kukit kay kung kwa kung baso ka. Oh, ano? Kaya ko ba Ni Ismail man pagtakaw niyo mo na iwa ka bago. Imo ba dahil ito nga man. Na? Ano na? Stop tala. Sabi na. Man, hindi pa ang manoy. Tidaan eh. Kaya nang buntak kay. Hindi ba yung vitamins ang na? Ni, Kalipat ko hati ah, ka. baka nisap-sap na mo. Ay, ang karong buntag. Ano siya? Ito ba? Paano na? Nalago. Ano na? baboy? Ikaw. Hindi na yung mga maganda mo to. Ano na mo pilagipay? Hindi, kakilo yan. Patulog ka na bitang sa kapak ng buha ka. Ano na? Tunga? Di! Apat. Di! Duha na ka na. Tunga lagi. Lumampong nga. Iman pa na. Cute. Cute. Ito na yung luto lang. May tanong ninyo sula. Mga galing. Tapos na na. Pag nagaling, mga na. Apos ulit. Awa, eh. Ibabaw man gani nga. Wa daw umuban. Kalimutan ang nato. Chichan, wala ko nagnaikuan. Haniman. Ako?
Dili kay Ah, bugnaw. mga duday cookbill. Da, papulo. Cake mo na dayang ah. Ano ako dito? Ano? Sige. Saan pa naman? Ang awag, ikaw yung panit. Awan. Ayan. Yan. Apil ba yan? Pwede nagbayad doon? Pwede nagbayad? Pwede na doon, pwede nagbayad. Eh, mong liso. Yung mga turok bracket. Hindi kayo nahinog. Ito. Datang ni mo maugma. Matam itanong ni o. Tulog ng ganyan dito skuan. Kasada. No. Oh. Na, bunga. Ikaw mukha na to. Maski lamang ka, muda ko man to, kuha naman, John, klase. Kabado. Mahinog man. Laman. So, dapat inani mag-clean. Kaya kung dili ninyo cleanan yung mga sadot, yung mga isla, tabaan nyo sa mga mama. Hiso na narapo daw siya, dirahikan ito mga bilin. Hindi ay. Ah! Yes, oh, mana daw siya trapo. Awa.
Wala. Naman alone. Wa pa gani. Bala pa, ba't na yung wa ka naman? Bakit ano lang ba? Kasamang babae si Walter, maraming pera si Walter. Malaki ang posibilidad. Supplier siya ng droga ni John. Sabihin, marami pa siyang sinusuplayan kita. Kaya pagkakapareho nga kayo ni Walter, dati na naman narinig sa droga. Talas. Sa mga bagay na kayo, ulang pa. Guys, sumala ko panglimpyo, hugas.